Nagpadayon ang rescue operation sa mga residente sa Hipapa, Eastern Samar. Humaan nga tanang 3C ka mga barangay ang apektado na sa pagbaha. Ang report ni Femery Dumabok. Kining mga pulis sa lungsod sa Hipapad ang miguba nining bungbong sa usa ka balay aron sa pag-rescue sa 89 anyos nga si Lola Remedio sa barangay Poblasyon 1. Tungod sa kataas sa baha, gasakay pa sila sa flood rescue boat. Kay apektado na ang tanang 13 ka mga barangay sa lungsod sa Hipapad Eastern Samar sa baha. Gipibaw ni Hipapad Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Vicky Abistros nga ganihang udto pa lang lapas tao na ang nasinating baha. Napakataas na po yung baha kasi sa higher ground 10 feet na po yung baha at saka yung sa lowest ground siguro mga 20 to 25 feet na po ang taas ng baha. Mabot na sa 9,913 ka mga residente o 2,715 families sa lungsod ang apektado. 160 kapamilyahan ang anaa sa mga evacuation center. Panawagan nila ang dinaliang tabang. Kailangan ng mga tao namin yung pagkain, medisina at saka tubig na malinis. Kasi sa ngayon, yung municipality namin is talagang halos lahat baha na, so wala kaming source of water ngayon. Susamag suba na ang halos tibuok lugar sa barangay Buntay sa lungsod sa Oras, Eastern Samar. Aron lang makabalhin sa mas luwas nga lugar, bangka na ang bugtong kasakyan sa mga apektadong mulupyo. Sa talaan sa Office of the Civil Defense sa Rehiyon 8, mukapin na sa 67,000 ka mga taong apektado sa baha sa tibuok rehiyon. Sa 14,487 nga ilang na-rescue, 5,117 kanila ang anaa sa evacuation center. 9,370 ang kasamtangang mipahiluna sa ilang mga kabanay ug mga kaila. Ang apektadong mga tao gikan sa 82 ka mga barangay nga gibahaan, usa sa barangay sa Leyte, 29 ka barangay sa Northern Samar, 23 ka barangay sa Eastern Samar ug 29 ka mga barangay sa Western Samar. Samtang napuusab ka mga lugar ang nakasinati og minor nga landslide. Samtang mato ni OCD8 Director Lord Byron Toricaryon nga wala sila natala nga nakalas. Ila pang gi-verify ang mga report nga napalgang mga patay nga lawas sama na lang sa Calbayog City ug sa Catbalogan City. Dugang ni Toricaryon nga naka-red alert status na ang rehiyon. Aid that we could bring to the different provinces. Yung challenge ko natin since yung mga roads na medyo hindi tayo makatawid because medyo flat pa. So, rest assured we're in constant coordination with this news. Mipadala na og dugang 128,386 ka mga family food packs ang DSWD8 og 42,437 non-food items sa nagkanlaing dapit sa Eastern Visayas, ilabi na sa Samar Island nga labing naapektuhan karon sa pagbaha. Uban ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.